We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalusal. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Sa nga ni Alan Domingo, ako si Luan Merondina. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Pagkakulap sa usa ka COVID-19 patient sod sa Hopes Dome nakuhaan sa CCTV. Blood clot mugna sa COVID-19 ituhuan sa mga doktor nga hinungdan sa kalit niining kamatayon. Nasayran nga gitabang pakini sa mga nurse sa wa pa makutlui sa iyang kinabuhi. Ania ang report. Sa kuha sa CCTV, sulod sa Hopes Dome pasado alas 8 sa buntag niadtong Biyernes, makita si Ramon Castro, 36 anyos, nga galingkod tapad sa iyang higdaanan. May gikuri-kuri kini, apan pipila ka gutlo, kalit lang nga nahayang. Giswayan pa pagtabang ang biktima sa mga nurse nga naka-PPE, apan nakabsan siya sa kinabuhi. Matod ni Dr. Timothy James Valdivilla, Medical Officer 3 sa Lapu-Lapu City Hospital, nga cardiac arrest ang hinungdan sa kamatayon ni Castro. Wala man na-autopsy ang patient. No, among gitanaw nga angle ma'am kay heart attack because of kanang gitawag na mo COVID hypercoagulability syndrome. Ang COVID patients mong ang ilang blood dali ra mag-clot. Gitataw ni Mayor Junard Ahong Chan nga walay gitugan si Castro nga aduna siya'y sakit sa kasing-kasing dihang gi-isolate sa Hopes Dome ni adtong Marso 13. Wala usab siya gimu sa iyang lawas. The record shows sa kang Ramon Castro III na ang iyang BP signs morning and afternoon kana gid 130/80, 130/80, 128, 125/80, 126/90. So more or less may normal ra gyud ang iyang BP. Gipasabot ni Dr. Valdivilla nga bisan kun asymptomatic ang usa ka COVID patient apan posibleng makasinati gihapon siya og blood clot. Actually, for Lapu-Lapu, this is the second or third case of the same asymptomatic nga idagan din sa amo ang hospital, ang uban home quarantine kay tungod kay mag-sudden heart attack kay kuan mo ang COVID mo, imong dugo mas dali mo clot pa. So ang kanang blood clot mo gitawag mo detach na siya sa imong blood vessel mo, dagan din na siya either to the heart or to the brain. So if to the heart siya mo adto, may mo siyang heart attack. If madto siya sa brain, may mo siyang stroke. Wala pa motubag ang asawa sa OFW dihang gikuhaan og habig sa RTV Balitang Bisdak. Sa pikas bahin, gitinguha karon sa Lapu-Lapu City Government nga ma-certify sa DOH-7 ang Hopes Dome isip temporary isolation and monitoring facility. Ipaubo sa rapid test ang nahabiling 25 ka mga COVID patients karong hapon ug posibleng makauli na sila sa ilang panimay ugmang adlaw. Human niini, temporaryong takupan ng Hopes Dome samtang ipatuman ang dugang improvements dinhi. Subay niini gihangop karon sa mayor ang unsa mang ilusad nga investigasyon sa IATF o baka sa DOH aron usab sa paghatag og katin-awan ngadto sa pamilya kun unsa man gayud ang aktwal nga nahitabo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.
Duha ka naglahing kaso sa pagpamusil gisusi karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay. Usa ni biktima giila pa. Ang report ni Femari Dumabok. Patay na nga napalgan daplin sedan sa barangay Tapul, Dakbayan sa Talisay ang usa ka lalaking adunay pinusilan sa ulo. Matod sa Talisay City Police nga pasado las 4 ganihang buntag, naagian sa mga habal-habal driver ang nagbuyod nga lawas nga nagkadugo pa. Layo kini sa mga panimay. Ang mga residente sa Tapul wala makaila sa biktima. Kinsa nagsulob og itom nga t-shirt, itom nga short ug nagchinilas. Initial investigation conducted nato mga katong tawhan is from Lawaan. Lawaan dos, gi-contact na nato ang iyang papa for positive identification. Kung possible gid ma'am is gidagid siya dito. Gidala siya dito gid siya gi-positive. Samtang padayon usab gipangita sa mga pulis kining suspitsado sa laing pagpamusil sa barangay Kandulawan, syudad sa Talisay, Domingo sa gabi. Gila siya nga si Charlie Ragusta ang gitudlong nakapusil sa usa ka construction worker nga si Baldo Ramos. Matod sa hepe sa Talisay City Police nga igura untang ni uwang ang biktima sa nagsinumbagay. There are 2 suspects here nga nagka-bikil sa mga construction workers kauban aning atong victim. And after that, nagkasumbagay, there was a fist fight, and this victim was actually trying to pacify them. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Daang karsada nga magdugtong sa Barangay Mantuyong ug Barangay Giso sa Dakbayan sa Mandawi, gilimpyuhan na aron magamit sa mga motorista. Si Nico Sereno sa report. Kining dapita mo inhimutangan sa mga barong-barong nga gipuy-an sa mga nabiktima sa sunog kaniadto. Apan sugod kaghapong adlaw, hinay-hinay na kining gihawanan aron magamit sa mga motorista nga magsilbing diversion road gikan sa Mantuyong ug Gizo. Matod ni Cesar Ilanan, hepe sa demolition team sa Housing and Urban Development Office Conhudo, nga kun maaspalto na kini, magamit na kini sa mga motorista. Aduna kini gilapdon nga 8 metros ug igo kayo nga mamahimong two-way road. Daghang kay mga squatter ang puyo diha, no, gitukurag mga balay. So na-clearing naman nato, karon atong gi-follow up karon nga mahimong natong ipabuhatan ng espaltuhan. Human unya mabuksi ang bag-ong dan, isunod paghawan sa hudo ang kilid sa usa ka dakong grocery sa barangay Poblasyon nga magdugtong sa Mandawi City Health. Matod ni Ilanan nga ang bag-ong dan nga buksan maglahos-lahos na unya paingon sa City Health Office. So continuation Gisano Road, kilid gyapon sa pa, continuation pa dong City Health. So ang kanada sa Kilid Colony naay daghang nagbarong-barong na sa nagdaghang kay mga structure nga nagtapal-tapal. Uban ni June Sulon, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Usa ka semana sa dili pa ang Semana Santa, Christmas o renewal of priestly vows gisaulog sa simbahan sa Sugbo. Tipik sa kasaulugan mo ang pagbindisyon sa lana nga gamiton alang sa pagdihog sa mga masakiton, sa pagbunyag, konfirmasyon ug sa ordinasyon sa pagkapari. Sa iyang wali gipalanog ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ang kabililhon sa pagsaulog sa misa alang sa pagbag-o sa ilang panaad sa pagkapari ug sa pagbindisyon sa lana sa pagsaulog sa ika-500 katuig nga Kristyanismo sa nasod. Gipahinumduman usab ni Palma ang kaparian nga mupuyo sa kinabuhing kabalaan subay sa ilang panaad isip alagad ug pari sa Dios. Mapasalamaton usab si Palma nga nahimong usa sa mga survivor sa COVID-19 ug pinaagi niini nakaambit siya sa kasakit sa uban. Taliwa sa kabalaka sa pagkuyanap sa COVID-19, gipalanog ni Palma nga magpadayon gihapon ang relihiyosong kalihukan sa simbahan sa Sugbo subay sa 500th year of Christianity. Trusting in the Lord, we move forward despite COVID. We move forward with courage and confidence. Nagpadayon ang pagpabakuna batok sa COVID-19 sa lungsod sa Giwan, lalawigan sa Eastern Samar. Ano ang report? Gamit ang AstraZeneca, gibakunahan ang mukapino sa kagatos ka mga frontliners sa Giwan, Eastern Samar kaghapon. Gilangkuban kini sa mga empleyado sa Rural Health Unit. Adunay gipangkulbaan sa rugdanan apan mi patigbabaw ang ilang tinguha nga mapanalipdan ang kaugalingon o ang ilang pamilya pinaagi sa pagpabakuna batok sa coronavirus. Nanguna sa mga nagpabakuna ang Municipal Health Officer sa Giwan nga si Dr. Socorro Flores.
Gipaniguro nini ang pagsalig nga luwas ang bakuna sanglit ni Agiman sa proseso ay hagigamit sa mga tao. Kinina ang ikaduhang COVID-19 vaccination sa lungsod sa Giwan, din unang nabakunahan ang mga health frontliners sama sa mga doktor ug nurses nga nag-alagad sa mga tambalanan. Nang hinaot usab ang mga health ug LGU officials sa Giwan nga motaas ang kumpiyansa sa mga tao sa bakuna. Samtang walay gikataho nga nakasinati og daotang epekto sa mga nabakunahan. Gikan sa Giwan Eastern Samar, kauban si Philip Patricio ug Godfrey Rillian. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Sir, kung mag-isolate ka, kasi mo gusto ikauban, saman? Ang asawa ra. Sa akong anak. Ano man? Mas mayan na itong anak kay safety ta ba? Ako mga kauban dire para safety mi dire tanan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Babae patay human gisunog sa kanhi kapuyo samtang natug uban sa kasamtangang hinigugma ug anak sa barangay Lawaan 3 Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Faye Marie Dumabog. Ang namatay giila nga si Baby May Agner, 29 anyos. Ang suspitsado maong kanhiniya kapuyo nga si Dundon Labora. Sa pakisusi sa kapulisan, ang biktima uban ang kasamtangang hinigugma nga ginganlan og J.D. Mana na nga tulog na pasado las 11 gabi. Anausab sa pikas lawak ang 11 anyos nga anak ni Agner ug ang igagaw ni ini. Apan kalit niabot si Labora og nanunggab sa mga biktima. Ni syagit siya pakitabang. Sakit gani kung naunaw ba nga nagpakitabang wa gid mi nakatabang. Pag abli na mo suportahan ang ihang anak si kisya nga ning gawas mo to ning ana na sa kunga. Day dagan mo kanang barangay day patabang day. Nakasuod pagi si Jedri kay na siya samad gitabang sa dunta namo. Mao na lang nakita sa mga silingan nga nasunog na ang balay. Nakatapon pa ang kayo sa mga silingang panimay. 3 ang totally burned ug 2 ang partially damaged. Matod sa mga nakasaksi nga sadiyang nakadako na ang kayo ni ining balaya, ang suspitsado ang yano ra nga ni gawas nga nagkayo na ang tibuok lawas ug nangayog pakitawang sa mga silingan nga dadon sa tambalanan. Gakayo siya batanan tibuok lawas niya. Pagabot niya nga rin isandig siya kay murag sa init to sa kon man sa kagwanta. Sa kasakit mo nang gibubuan og tubig. Matod sa kabumbiruhan nga gitabang pa nila ang suspitsado nga nagkayo ang lawas ug gidala sa tambalanan. 4th degree burn ma'am si Dondon Labura. Naka-admit siya ma'am sa ospital. Gilagway sa kapulisan nga usa kini ka crime of passion. The looks of it will tell us that the motivating factor was jealousy. So it can be considered as crime of passion. Nakanagin kaipon, may babae. Kana si Dundun, muna nga hinungdan silang pang nagbuwag. Di naman siya kadawat, nakapasaylo siya. Nagtukog sa kuan na to, okay na yung kuan kay. Ingon mo naman sa ati mo sugot man si Dundun tinga. Dadun ako di si Jay. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Faye Marie Dumabog. Balitang Bisdak. 7 sa mga naglangkob sa SK Council, Treasurer ug Secretary sa Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu, formal nang miduso sa ilang resignation letter. Ania ang report. Nag-abot ang 5 ka mga SK councilors, ang ilang SK secretary o SK treasurer aron formal nilang iduso ang ilang resignation letter ngadto kang Mayor Junard Ahong Chan. Matod ni SK councilor Zandra Faye Dignos, desidido na gayud silang muluwat sa katungdanan. Honestly speaking nandiyan ma'am, wala nagpaluyo na mo bisag kapitan, bisag councilor, bisag city councilor, bisag SK chairman sa lain na barangay wa jud amo jud ning kaugalingong decision. Samtang gibutyag ni SK Councilor Kisha Niña Tunyakaw nga niadtong Marso 2, 2020, miduso na sila og petition letter batok sa ilang SK chairman nga sila'y katampos sa DILG Lapu-Lapu City tungod gihapon sa ilang kadismaya sa pagduma ni Tampos. So karon kay second chance na niya. Then karon kay murag wala man gihapoy kausaban. Mo tong amo na lang kuan na kami na mismo ang muhawa na lang kaysa na magpadayon mi na wala gihapon miliho, walay nabuhat. Tagaan na mo siya chance kay ang reason niya is busy daw siya, graduating daw siya. So then tinuod man sa then kinsa naman po mi hindi mohatag og chance niya layo-layo pa man sad ang end term namo.
But unfortunately, until now, wala man gyapon kausaban. Apan duha sa ilang mga kaubang SK councilors ang wa mo dayon sa pag-resign sa katungdanan. Sa telephone interview, gipasabot ni Edgar Inot, first SK councilor, nga buot lang niyang barugan ang iyang gipanumpa ang katungdanan. Mura na buko ka nang wa pugoy kuan sa kong kagalingon, ma'am. Buhaton ko na. Kay kuan, ma'am, as an elected official, ma'am, nya ingana ra data kasayon mo kuan dayon, mubiya sa atong pisto. Gikatakdang makihinabi si Mayor Junard Ahongchan sa SK Council. Well, if they're decided to resign, mo na maagi tag proseso, as I said na ang kapitan mo ay mo indusar, no? Kung kinsay mga name ato ang ibutang, no? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda. Wala pa makairog ug makalihok ang Mandawi Chamber of Commerce and Industry sa ilang tinguha nga mopalit og mga bakuna alang sa ilang mga kawani. Aniya ang report. Hangtod karon padayon pang nakiglambigit ang Mandawi City Chamber of Commerce and Industry sa kagamhanan aron katugutan silang makapamalit og mga bakuna alang silang magkawani. Giangko ni Steven Yu, presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, nga hangtod karon gidid-an sila nga direktang makapalit og bakuna batok sa COVID-19. Gusto kaayo ang pribadong sektor nga makatabang sa gamhanan aron hinay-hinay na makabalik pagtuyok ang ekonomiya sa nasod, ilabi na sa Sugbo. Apan sa pagkakaron, nahigtan sila og dili kaayo makalihok tungod sa balaod. Tipik unta silang mapalit nga mga bakuna ilang ihatag sa hingtungdang lokal nga kagamhanan diin ang mga bay patigayon nahisakop. As of now, pay klaro ang direksyon anang for us to purchase and kuan, so there is we have no avenue to do it. Hinoon gipahibaw ni Yu nga miabag karon ang Mandawi Chamber sa pipila nila ka mga sakop aron makapalit og Moderna vaccine pinaagi sa pag-abag sa ICTSI Foundation. Ang pribadong sektor nga mihiusa sa mga hangyo sa pribadong sektor nga mamalit og bakuna apan gitataw ni Yu nga walay bahin niini ang kagamhanang lokal tungod kay ang foundation na ang muhatag sa mga bakuna sa nasudnong kagamhanan. Ang mga bakuna unya nga ihatag sa foundation gamiton usab sa mga economic frontliners. Kay we are not procuring it, man. We're partnering it with ICTSI Foundation. We're facilitating. We are not procuring it, man. So there is no donated aspect. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga barangay gihatagan og gahom nga unang makaresponde sa sunog. Kini pinaagi sa pag-apod-apod kanila og mga fire trucks sa gikan sa kagmahanan sa Dakbayan sa Sugbo. Si Council Dave Tumulak nga mo'y nangamahanan nini mipadayag nga mahinungdanon kayo ang fire truck sa mga barangay kasi sila man ang unang moresponde sa mga insidente sa sunog. Gawas nini maggamit usab kayo ang mga fire truck isip mga water deliver tank o sa paghatod og tubig alang sa mga dapit sa Dakbayan nga nahubsan og wanay agas ang tubig. Upat ka mga barangay ang nakadawat og fire trucks nga gihangop usab sa mga opisyal niini. Ito nga itong gihatagan og lain na sab nga mga fire trucks. Pagtubag simbakog dunay mga alarma sunog. Unya sa panahon pud sa tingkuwaw, magamit po ni sa itong mga barangay official pagpaghatag og tubig ngadto sa ilang mga residente. Salamat kami dako sa atong mayor, ma'am. Grabe ni Council Dave Tumulak nila ni Idorama o sa sadong paluap ni ma'am bang maka-track mi og maka-fire track ni ma'am. Ning panahon sa Kwaresma, usa sa naandan sa mga magtutuong Katoliko ang pagduaw sa mga simbahan ug dapit nga giisip nga sagrado. Usa na sa dubukan sa mga magtutuo ang ancestral house sa balaang arsobispo nga si Chofilo Camomot sa Dakbayan sa Karkar. Ang report ni Femery Dumabo. Sukad giproseso ang pagkasantos ni Bishop Chofilo Camomot. Kining lugar sa Valladolid, Karkar, diin gilubong si Camomot ug gipahimutang iyang mga gamit. Mo'y sagad dagsaan sa mga deboto. Gani, dili lang di ay kining dapita ang nakadani sa mga tao. Kundili, apil na ang ancestral house ni Camomot sa Poblasyon 1. Kining balaya ang usa sa buhing saksi sa kinabuhi ni Bishop Camomot. Kay dinhi siya gipakatawo ug nagdako uban sa iyang pamilya sa yano kaayo nga kinabuhi. Kining 90 anyos na nga panimay, pabiling gipuy-an sa mga pagumangko ni Camomot.
sa yano gihapon nga kinabuhi. Ang managsuong Stella ug Francis ni Saysay sa pagkamanggiunahon sa pamilya ug ang pagkamanggihatagon ni kamumot sa ubang tao. Kun moduaw si Bishop, dinhini ining bintana sagad siya magpahiluna nga layo ang panlantaw ug dayon lahos sa kusina ug magkumustahay ang magsuon. Ug marita din si Monsignor. Musta lang siya, musta siya na mo mga bata ni mama niya. Wala, mura niya kung lumang tutiyog yun. Kasi makakuyog ka to niya, may mag-drive. Bugas, mga pagkaon niya kadang. At pagliwas bagyos litang, sus, litutukuha sa katong mga lumber, utang siya niya, lista, dahil kang lista ito, tagaan ka. Mga daghang kintao na ngayo ito eh. Mawag ito, 100,000 ka pin, yung utang? Ambok lang ka kay, may anak yun kay, pati madaghan na mga iyo. Apan sukad sa pagtumaw sa pandemya hangtod karon, wala una nila gitugot nga makasud ang mga deboto o pilgrims. Sa laing bahin, samtang libuan ka mga deboto ang nangaliya sa kaytas-an pinaagi ni kamumot. Silang Francis ug Stella ni angkod, nga wa sila'y hangyo sa biyato. Matud pa, kontento sila sa gihatag nga grasya sa kaytas-an matag adlaw ug ang maayong panlawas sa tibuok pamilya. Wapag yun. Wala, madili ba? Wala ba? Wapa siguro yung paningil. Oo, kung mama mo sa ito, mo ito yung itag dako. Pasagod kang pantira mo ito sa inaa. Oo, ka na ra. Sabi, pangayon mong dako. Nang hugot ka yung pagtuo. Ampo lang yun. Oban ni Cleofer Lumayag. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tacloban City Mayor Alfred Romualdez nagpabakuna. Usa lang ang mayor sa nagpabakuna atol sa vaccine rollout sa syudad. Gitagaan og 3,164 doses sa Sinovac ang Tacloban. Ang rollout alang sa second dose sa bakuna gikatakdaon ta karong Abril 16. Ang mayor kinsa naigok og naka-recover na sa COVID-19 niawhag sa publiko nga magpabakuna. Taliwa sa mga negatibong reaksyon sa iyang pagpabakuna, mi pagawas og written statement ang mayor. Iyang ipasabot nga voluntaryo ang iyang gihimo aron mutaas ang kumpiyansa sa vaccination program. Iyang gidugang nga wide na displays nga mga medical frontliners sa iyang pagpabakuna. Ipasabot ni Mayor Romualdez nga ang bakuna lang ang labing epektibong pangkontra batok sa makamatay nga COVID-19 virus. I'll face the consequences. But I did that, alam niyo, sa totoo lang, pagkatapos na akong papakunahan, unang-una, I did not hide it. I made it public. I made it public so people will be convinced to avail. Maraming natatakot. COVID-19 vaccination success rate sa mga health frontliners sa Central Visayas wa pa makaabot sa katunga. Atol sa press con sa DOH-7, gibutyag nga nakatala lang og 39.2% ang accomplishment sa vaccine rollout program sa rehiyon. 21,441 sa 54,000 ka mga health frontliners nga nakalista ang nabakunahan sukad niadtong Marso 18. Gihulagway ni Dr. Mary Jean Loreche, ang spokesperson sa DOH-7, nga gamay ra kini ug kinahanglang moapas alang sa pagkompleto sa first doses sa mga health frontliners. 58 ka mga ospital ug ubang mga healthcare facilities sa rehiyon ang nakadawat sa maong mga supplies sa COVID-19 vaccines alang sa ilang mga frontline workers. Apan 24 lang ang nakakompleto sa inoculation schedule sa unang dose sa Sinovac vaccines.
Usib kabahin sa kasaulugan sa Women's Month, ang paghatag og dakong importansya sa usa sa labing ordinaryong tao sa komunidad, madala gyud niya hangtod sa hangtod. Sama na lang dito sa Bukirang Barangay sa Valencia, Negros Oriental. Din usa ka 81 anyos ang nakadawat og sorpresa nga wala gyud niya damha atol sa iyang birthday. Ang kapulisan mismo sa lalawigan nga gipanguluhan ni Police Executive Master Sergeant Mary Chris Sacristan ang pahalipay kang Nanay Juana Taas. Gibaktas nila ang layo nga lugar aron lang maabot ang panimay ni Nanay Juana dito sa Barangay Balili sa Valencia. Nahimong gamay nga selebrasyon ang adlaw nga natawhan sa Tiguang, pinaagi sa gidala nga mga pagkaon sa mga pulis. Dili usab ikatago ang dakong kalipay sa Tiguang sa iyang mga kabanay. Gimuntaran usab ang ilang panimay og solar light. Gawas sa pagtimaan sa Women's Month, apil usab kini sa Oplan Sabsaban program sa Negros Oriental Provincial Police Office. Mahinayon nagduugma ang pagpamakuna sa AstraZeneca sa mga health frontliners sa Dakbayan sa Sugbo. Ipahigawn kini sa usa ka dakong mall sa may North Reclamation Area. Din bakunahan ang mga barangay health workers o mga medical frontliners sa mga pribadong klinika. Adunay 1,600 doses sa AstraZeneca ang syudad nga mo'y gamiton pagpamakuna batok sa COVID-19. Ipahigawn unta kini sa usa ka youth formation center apan wa kini mahinayon na kay dili kuno haom ang maong dapit base sa assessment sa vaccine board. Ubang adlaw kagsugod na gyud ang vaccination sa city government para sa ato ang mga medical frontliners, ato ang mga BHWs, mga nurse and doctors sa mga private medical clinics nga nagpuyo sa siyudad sa Sugbo. Mabakunahan ang mga hospital staff sa nagkadaiyang tambalanan sa Lapu-Lapu City, gisunod pagbakuna ang mga sakop sa Disaster Risk Reduction and Management Office. Kaganihan na bakunahan na ang 62 ka mga sakop sa DRRMO Lapu-Lapu City gamit ang AstraZeneca vaccine. Sa dose nga wala mabakunahi, 8 kanila gipang-ubo, samtang 4 gitakbuyan og COVID-19. Lakip ang mga sakop sa DRRMO Lapu-Lapu City sa priority sa dakbayan nga mabakunahan. Ilabi na kay sila man ang tigda sa mga COVID-positive patients ngadto sa isolation facility. Dako na ang puruhan nga madeklarar nga drug-clear barangay ang Bakilid, Dakbayan sa Mandawi. Kaganihang buntag nagtigom ang milangkob sa City Anti-Drug Abuse Council kun kadak aron hisgutan ang unsa pay kuwang aron madeklarar ang Bakilid nga usa ka drug-cleared barangay. Masaligon hinuon si Konsehal Nerissa Sun Ruiz ang focal person sa kadak nga mahatag nila ang ipangayong rekisito aron madeklarar sa Philippine Drug Enforcement Agency ang Bakilid nga drug-cleared barangay. Samtang gihulagway ni PDEA 7 Agent Jeffrey Flores, Barangay Drug Clearing Program Officer, nga cooperative ang mga opisyal sa Barangay Bakilid. Kung mahatag na ang gipangayo nila nga mga dokumento, posibleng 11 barangay ang Bakilid nga madeklarar nga drug-free barangay. Unya, nangita gyud ta og solution. So within the year, I can say nga within the year maka-declare gyud tag usa ka barangay sa Mandawi nga ma-drug clear. We conduct house visitation sa ilahan no ato silang bisitahon sa ilahang panimalay, ato silang giawhag nga i-take advantage ang different nga mga intervention program sa gobyerno kay libre. Sa labing uling kalabuan sa COVID-19, nakatala ang Department of Health Region 7 og 6,556 ka-active cases, 164 niini mga bagong kaso. Sa highly urbanized cities, ang Cebu City adunay 2,467 ka-active cases, 53 niini mga bagong kaso. Moabot usab sa 1,056 ka-active cases ang Lapu-Lapu City, 20 ang mga bago. Samtang adunay 1,093 ang active cases sa Mandawi City, 26 niini mga bagong kaso. Sa riyon sa Central Visayas, ang Bohol adunay 306 ka-active cases. Unom niini ang mga bagong kaso. Niabot usab sa 1,531 ang active cases sa Cebu Province. 56 niini mga bago. 99 na lang active cases sa Negros Oriental ug 3 ang bagong kaso. Sabtang 4 gihapon ang active cases sa Siquijor ug way na puno nga mga bago.
Sa Eastern Visayas, natala ang 260 ka-active cases sa riyon. 24 niini new cases. Sa tibuok Pilipinas, moabot na sa 80,970 ang active cases. Human matala gahapon ang labing taas nga gidaghanon sa nagpositibo, sudlang sa usa ka adlaw nga miabot sa 8,019. Samtang 123,691,979 ang mga kaso sa tibuok kalibutan. 70,146,892 niini mga nangaayo na. Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Mga babaeng pulis sa Talisay City Police Station nagpahigayon og lecture kalabot sa katungod sa mga kababainan ngadto sa mga habal-habal driver. Matod pa, mas angay nga pasabton kalabot niini ang mga lalaki kay sila man ang sagad nga mula pa sa katungod sa mga babay. Samtang lang nang limpyo sa baybayon sa Sitio Magay, Barangay Tangke ang mga sakop sa City Advisory Council. Ilang ikakuyog ang mga mulupyo o opisyal sa barangay. Nang hatab usab sila og mga food packs o panagang batok COVID-19 sa usa ka gatos ka mga pamilya. 7 sitios should be visited. And during our visit this morning, we found out that they need a communal comfort room. So like what we did in Ratan, we are going to construct a comfort room in Sitio Magay. Muna itong latest weather update karong adlaw Martes, March 23, 2021. Ang tail end sa frontal system o shear line may nag-apekto karon sa Central Luzon. Samtang ang easterlies o ang init na hangin gikan sa dagat Pasifiko may nagapasulabi sa nabiling bahin sa nasod. Sa pagkakaron wala tay gina-monitor na low pressure area gawas usulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug para sa atong forecast sulod sa 24 oras, ang tibuok Visayas, Occidental Mindoro ug ang Palawan, lagip ng Kalayaan Islands makasinati og generally fair weather o maayong tempo sa panahon. Aduna lang gihapon mga kahigayunan sa mga patak-patak na ulan, pagpanugdog ug kilat tungod ni ining easterlies ug sa mga localized thunderstorms. Ug para sa maximum heat index forecast, ang tibuok Visayas, Occidental Mindoro ug Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands makasinati og heat index o init factor na 37 ngadto sa 41 degrees Celsius. Ug mao ni atong latest weather update karong adlaw. Para sa dugang impormasyon, bisitahan lang atong official website. Gikan diri sa buhatan sa Mactan, sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mark Gales. Daghang salamat. Zombie food ang tawag sa uban apan naandan mao ang tuslubuwa nga kanunay natong matilawan. Sama na lang sa usa ka kan-anan nga gidayo sa mga mahiligon ini. Ato kining tilawan pinaagi ni ining report. Nabda namo ang pamilyang Bersede, nagpaabot sa ilahang order nga pagkaon. Apan ang gidalit ug una butane tube ug gamayng kalha. Dinhi ay lutuon ang pagkaon nga ilahang kanon. Ang utok sa baboy, dinugmok na atay o liver spread ug ang sabaw sa linat-an nga ulo sa baboy. Unang gilunod ang utok sa baboy ug ang liver spread, dayon gisabwan sa sabaw sa bakagan o ulo sa baboy. Gikutaw kini o gipabukalan hangtod nagbuwa-buwa nga pwede nang tusluban sa partner nining puso. Mao kining gitawag nga tuslo buwa. Lami kay sir, try lang sir. Dito ka magmahay sir. Taod-taod nang wa magkakaon sa gawas ang pamilyang Bersede. Ilabi na sa kinaham nilang tuslo buwa. Tinuon tungod kay iya ramang mga anak ang kauban nahimo ra nila nga mag-share sa tuslo buwa nga nangaon nga susama sa naandan. Affordable kay sir. Libre na soft drinks, then kani ipait lang namo tag 25 pesos ang usa ka buok, ang usa ka kaniya. Sulit ra jud kayo sir. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mayong hapon sa itong mga puso diya sa lalawigan sa Siquijor, Bohol, Negros Oriental, Samar ug Leyte o apil na ang atong mga international viewers. Amping mo kanunay mga kapuso. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang ana sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa riyon. Sa nga ni Alan Domingo, ako si Luan Merondina. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro.
ug mayong hapon mga kapuso.